Tungod sa paghapak sa pandemya niadtong tuig 2020, daghang negosyo ang naapektuhan, hilabi na ang sektor sa turismo dili lang sa Pilipinas apan sa tibuok kalibutan. Nagpatuman og mga guidelines ang Department of Health pinaagi sa Interagency Task Force kon IATF for the Management of Emerging Infectious Disease batok COVID-19 aron malikayan ang posibleng pagkuyanap sa virus. Dunay mga community quarantine classifications nga gipatuman. Hinungdan nga daghang patigayon sa nasud ang nangalugi kay ni menos ang ilang kita ug ang uban nakadesisyon nga manirado na lang. Mihinay sab ang natad sa turismo tungod sa mga health restrictions. Tungod sa pandemya, nahagba ang ekonomiya sa nasud. Naglusad ang gobyerno og mga vaccination drive nga usa sa ilang nakitang pamaagi aron batukan ang COVID-19. Tuig 2022 na, diyang hinay-hinay nga mibalik ang kalagsik sa mga patigayon, hilabi na ang sektor sa turismo tungod na sab sa hinay-hinay nga pagluag sa mga health protocols. Hinay-hinay sab nga giwala ang mga community quarantine classifications sa matag local government units kay nakita sa gobyerno nga nagkalisod ang panahon ug kinahanglan mobangon ang katawhan luyo sa hagit sa panahon. September ning tuiga, nagpakanaog og Executive Order No. 3 kunang voluntaryong pagsulob og face mask sa mga outdoor ug indoor settings si Presidente Ferdinand Marcos Jr. subay sa rekomendasyon sa IATF. Gipaningkamutan sa Department of Tourism nga mabalik ang kalagsik sa turismo ug maasdang balik ang nahagba ang ekonomiya tungod sa pandemya. Nagkadaiyang inisyatibo ug programa ang gihimo sa DOT aron masigurong mabalik gyud ang kalagsik sa turismo sa nasud, sama na lang sa pagtukod og mga tourist rest areas. Niadtong Oktubre 7, 2022, usa ka groundbreaking ceremony ang gihimo sa Island Garden City of Samal City Hall Complex sa Davao del Norte alang sa tukurong 7 million pesos nga tourist rest area. Magipanguluhan ni DOT Secretary Cristina Garcia Frasco og Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Contiesa Chief Operating Officer Mark Lapid. In our listening tours across the 16 regions, Samal was identified as one of the emerging destinations. And by putting up this tourist rest area, we believe we will build confidence in the area, attract more tourists, and as well as assist the local government unit in its efforts towards making tourism flourish. Tumong niini nga mahatagan og lugar ang mga turista nga makapahuway, makagamit og comfort room ug makapalit og mga lokal nga produkto. This is the first three of several gateways that we will improve in terms of systems management, increase in efficiencies, as well as an improvement in aesthetics to reflect the Filipino brand of service. Tinguha sab sa ahensya nga maablihan ang Mindanao sa turismo. Milagsik na sab og balik ang mga tourist destinations sama sa mga beach resorts o mga nature park hilabi na sa Riyon 11. Dunasay nagkadayang exhibitions nga inisyatibo ang Department of Trade and Industry ang gipahigayon aron ma-promote ang mga local products. Naibdan sab og tunok ang mga negosyante kay sa hinay-hinay midagsang na og balik ang ilang mga suking kliyente ug customers. Sama na lang sa mga gagmayng negosyante sa Bangkiruan Public Market sa Davao City nga sumala nila nakabintaha na sila sa ilang negosyo karong tuiga kung itandi sa milabing 2 ka tuig tungod sa nasinating pandemya. Ang pagdagsang balik sa mga tao sa mga tourism destinations, malls ug mga pampublikong merkado usa ka timailhan nga milagsik na og balik ang sektor sa turismo ug sa dili madugay moamag nagikan sa ngit ang naapektuhang ekonomiya sa mga lokalidad ug sa nasud sa kinatibuk-an. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.